The sun is up, it's a beautiful day, my beginning. So, hi guys, kumusta? Karon day guys, ang atong video for today guys is ako ipakita ninyo ang gihatag ni Ma'am Hazel sa mua. So, kano siya guys? Anak siya guys. So, sa ako day guys, kay first time jud ko ba guys nga nakagamit og imong ani kay sa tinuod lang jud guys. Ang kaning gikan sa ako ang firstborn baby guys, hantod sa akong ikatulo, wala jud ni ingon nga namin nagamit ingon ani, pero thank you kay Ma'am Hazel sa imong gigamit sa amo, gihatag sa amo, labi na sa akong baby pagkahibaw niya ba guys sa nga na ko'y baby niya, labi na nga mas kanang makakita siya sa mga video nako. So iya din kong gipadalhan ani guys sa pagdaduha. So ni message din siya nako guys, pero wala siya gasulti kung unsay iyahang gihatag. So mao ni ang naabot sa mga. So thank you kaayo ma'am. So more blessing pa diha nimo ma'am kana nga moabot, then ma-share pa nimo sa uban. So hope soon ma'am nga kanang unsa man gani kuan sa ako ang ugma pohon same sa imong gibuhat ma'am nga makashare ako ko. So was muna ko ma'am, thank you kaayo, then di pa ikay ko ma'am sa imong gihatag kay maka kuan na jud ko, makabuhat ra gyud ko kay sa tinuod manggod ma'am dili ko ka kuan kaayo kay labi na og magmatang ang ako ang ikatulo si Kuya Christian. So iya jud ang sige kanang hasol iyahang baby mo, iyahang samukon kay para mong mata kay magtabi sila magduwa. So usbon ko ma'am, thank you kaayo og more blessing pa nga moabot sa imong pamilya. So thank you ma'am.